Si Dok nagluto og kamuti. Tanawa ko ng kamuti ni Budok. Luto na ba, Dok? Wala pa. Wala pa di ay. Bukas. Si Dok nagluto og kamuti. Tanawa ko ng kamuti ni Budok. Luto na ba, Dok? Wala pa. Wala pa di ay. Bukas naman eh. Pahubsan gina siya kay aron humot yun na siya lami kay naron kaunon. Dihara na ay, gipanguha ay sa ubos kamutiha. Bukas. Pasilong lang, ayaw pagsige dihag. Unsa init? Pagpayong? Kalo. Wow, luto na. Be, sige. Kuha ko no takob kay atong tan-awon og luto na ba jud. Kasi organic leaves. Kuhita. Ginoo ko. Wow. Luto na jud ay. Yes. Sige. Ay, paghilak do. Kay pakanoong tabitaw kaniana ron. Huwag ka dito Valentine's. Ako nun sa kadiyet ka na itong Valentine's. Mao ding naghingos-hingos. Ginoo. Wa na naron dit-dit, Dok, oy. Kani adto na, Dok. Sige, atong habuaon. Ay, na plato, ay. O, di mo nakaarang. Sige, kana na lang. Oh. Enggak ba? Siguro. Hapinan panagdahon ay. Atong dahon nga lignin. Ano yan? Kay organic. Oh, kanang gwapa. Kay plastic di maayo. It's not good to your health. Oo, tinuod yun. Makadaot ang plastic sa immune system. Sa solar system. Makakos ka na og dili maayo sa atong panglawas. Mao nang hapinan yun nato ni anang leaves. Organic leaves. Subig. Kinamot man. Sige, bantay ka lang ron ha. Bantay ginaron ha. Minsan. Wa awa na, surrender na. Dili na mao. Sama, trader. Oo. Kanabuha ko. Ibang likod. Mo na ilami. Na, kana mo na. Hurot na. Sige.
Kaon na ta. Ay, mga kaibugan. Mga unta sa ako ang ipangamuti kaganiha, pero wala lang ko magpamidyo kaganiha nanguha ko kamuti kay abi man guna ko ni buhay unod. Ako kada cellphone, ako kada kamera. Saan ba din niya man yung unod? Tanaw na lang mo, dili na lang mo tanaw, inikaon na ko. Pag pangamuti na ko, wala mo yung nakita. Pero sige lang, may nasunod. Si Mana, nangamuti na ko kung magpamidyo niya ko, aron kakita, di mo nga liha na kong gapita, tanong. Ang gipamuha ang unod. Ini siya, dili na ko, ingon nga, gitanong jud. Mga unod ni sa miaging mga tuig na ako'y kamuti diha nga gitanong. Dayon ako ang langkat. Akong gipanguha ang mga unod niya. Naaman din habilin nga unod ni turok o niya. Mao ni karon ni unod pod. Di ay siya. Now, Kamay kayo. lamig kayo kay tamis niya orange. Kung gusto mo nga mo paliwat ani, comment lang mo kay paladaan ka mo diha unod aron maka tanong pud mo nining klase has kamuti. Oh, no, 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 no. Inita do ko. Payong. Ay man payong be, payong ito kay init kayo. Tindahan. Siguro na una din natin ito ang mas na. Okay. Bangon patog na namuti ko da. Robert. Ito, si Bayes Morosep. Morning amo ang pang-snack diri. Amo ang bukid. Morning kinabuhi sa mga bukid nun. Kung makahuna-huna o kaon ng kamuti, mulugsong lang sa garden, aron manguhag kamuti. Organic. Fresh from the farm. Kaginiha-gini ako ipanguha. Lapas ka. Nya kanisan, maayo sad ni sa ato ang lawas. Kung pa sa doktor, tinitunong nga ingon ani, maayo sad tununin kaunon. Ako naman ko, Dok. Ha? Ang sakto rin kita kong sabaw. Wag halata.
kaibigan, maura ka to akong video. Hinaot nga malingaw ka mo magtanaw sa ako akaron nga nagkaon o ka. Sige, bye-bye. Subscribe, palihog. Like, share, and comment. Sige.